Humana namin na eh. Napag na taong karim. Nata? Ay, di na pa? Suso sa balik ang kanenda mangga. May sa tambo-tambong. Nadamat, ayan na yun. Yung pinana na eh. Sunbathing. Sa sunbathing ba eh. So, tatapok kita tingnan ng karayanan. Awan ni Kuya yun. Nagkala kami ito kumem basit lang, pang sila lang. Sobrang natatag pala mi Ace. Kata ni Mama. Ay, na di may kadota. Dari do mga ubing mga paple ngayon. Ni Maji may kadokawan. Busy. Hindi na dalamin eh, apo. Manggawan na, isa na pangal daw na itlog. Tatapala sumort niya amat to eh. Nagpala mismit na sobra ti putot mata. Okay. Hindi ka lang palagi maksat ka dyan, ma-open pa. So di kita na atat dati bumabalik kita duwan. Di mapugda kasi ko di digos dan. Kaya na digos din napaw. Mante napaw. Humana namin na eh. Napag na taong karim. Nata? Ay di na pa? Di ko na naman ang tatina pa. Mante na po. Pagla kami isang digos. Picnic. Ba. Hindi itlog ko nga eh. Kita tayo itlog mo nakakabit. Tala pa tayo kaninde na eh. Panalo. Dapat itlog na. Pinirito nga tarong, tinapakin buro. Dapat itlog na. Man. Suso sa balik ang kanenda mangga. May sa tambo-tambong. Nadamat, ayan na yun. Yung pinana na eh. Sunbathing. Sa sunbathing ba eh. Kahit na mamisit. Huwag natin si pinggan. Nalpas man ti kan pangalan. Palpa tayo pa. Palpa kayo pa kung nadap. Makulog tata karga. Kanina mamamang gamit. Hindi makaringol yung ginso dyan eh. Wow. Makikita yung dyan na apaw. Tumtumbong nga tayo tanga ko. Ay, kasama nga dyan. Kuwata. Nagkaskas dyan eh. Naipa nga, limawag mo eh. Hindi kas dyan eh. Kuteta. Lepap. Tapos kita. Floating house at apaw. Adumi kami ti kotoy na pili mo rin. Tapos kas dyan eh. Ado ti bulot ting ako kung patapaw da. Pakupakul da. Nita sa kam, diretso sa kamala. Daman ti sangpit na po nga tao. Dati ko gino panpandala tan eh. May tiyatapong panpandalata. Dyan yung tao. Ay, di kita karatok yung di kita sigurado. Wow, okay. Subit lang. Karatok yung din. Ay, perdinan na eh. Ito lang. Napay ka no, pay. Nabitin ni Ikot. Pinapoy. Anak Kita po. Kita. Ang karatok yung di kita. Kita. Mga gasawa. Anak mo. Ay, mayo. Tagtag sa tayo. Ang dama kay Kaucho minta ka. Maturog. Pasyar nga, bawal pasyar. Anak. Naging apog. Kaya di kita, dundun di kita. Larog crew. Kasi kami picnic mate.